Nagmalampuson ang pagpahigayon sa tinuig nga kalihukan sa mga kabumbiruhan kalabot sa pagpanalipod ug pagpangandam batok sa kadaot sa sunog sa komunidad. Pinanguluhan ni Fire Superintendent Arnel S. Abella, City Fire Marshal sa Mandawi City. Gipahigayon ang maong aktibidad sa Sitio Ampalaya, Barangay Cambaro, Syudad sa Mandawi, niadtong Agosto 17, 2024. Kining dapita usa ka lugar kung diin giila nga high hazard fire prone zone ug makahinungdanon kaayo niining maong komunidad nga mangandam gyud sa mga emerhensya. Inabagan sa kagamhanan sa syudad sa Mandawi ug mga miyembro sa Fire Brigade volunteers, barangay officials ug lumulupyo sa nahisgotang dapit. Nagkahiusa para mahimong sayon og dali pagabuhaton ang simulation exercise. Dugang sa pagpatuman sa mga gimbuhaton ubos sa Uplan Ligtas ng Pamayanan, ang BFP team ug mga voluntaryo sa bumbero nag-apod-apod usab og mga fire safety leaflets bahin sa kaluwasan sa mga lokal nga residente. Ang kalihukan natapos sa usa ka debriefing session diin si Fire Superintendent Abella idumanan nila Fire Senior Inspector Eranio A. Fernandez, Deputy City Fire Marshal ug kasamtangan nga Chief for Operations, mga fire substation commanders ug ang presensya ni Barangay Kapitan Maricar Sanchez Cañete. Atol sa maong panagtapok, gitan-aw ang performance sa tanan nga mga partisipante. Gipasiugda ang mga lugar nga angay pa nga mapaayo ug ang hinungdanon sa kanunay na fire drills ug pakig-ambit sa komunidad sa pag-andam sa mga katalagman. Mapasalamaton ang BFP sa gobyerno sa syudad sa Mandawi, Bantay Mandawi, CDRRMO, Emergency Rescue Unit Foundation Philippines Incorporated, Traffic Enforcement Agency Management Office, ug United Mandawi Fire Emergency Responders, mga barangay officials ug kawani sa Barangay Cambaro sa aktibong partisipasyon na nakahatag sa dakong kalampusan sa maong kalihukan. Nagasibya gikan dinhi sa mauswagong syudad sa Mandawi para sa madasigon na kaluwasan sa publiko. Alang sa BFP TV, kini inyong alagad, Fire Officer 1, Arjim San Antonio Mendaros.